Dol, unsay kaistorya nimo about sa bag-ong batas karon sa Japan? Sa Japan, grabe naman daw ka-strikto, worth it pa ba mag-abroad bisan sobra ka-strict ang policy? Unsay ka-advice nimo? So unsay masulti na na? So pabor na sa mga anhi dire. Kay inig abot dire, pabor na sa mga manganhi, pabor na sa inyo nga gusto manganhi dire mag-abroad dire sa Japan, kay inig abot dire, di mo maglisod. Ako pag abot nako dire, nag-training ko diha 3 months. Ay wala pa gaytoy level, N5 siguro, mga N5 level to. Tapos pag abot na dire napay training 1 month, dire ganganga with dire. Eh among mga kauban ato ga time, mga lain-lain na nga kuan, lain-lain na nga dagha, lain-lain na nga mga nasyonalidad ba. Kay dire dili ra Pinoy naa dire, naay mga Vietnamese, naay mga Cambodian. Basta lain-lain nga kuan nga na nationality ang naa dire. O di tulo ra mi kabuk Pinoy nya. Amo ang nihunggo atong balon bag konnichiwa ra. Mao to nga alisod gid sa amo na part o 1 month pa to nga training ha. O siyempre pag human atong 1 month napun-an na pud gamay among kuan amo ang nihunggo pag abot na karon sa gimba, abalo kag unsa gipabuhat namo. Pag kuan during trabaho na, pag naay hapon nga moabot kay diha sa gimba construction ka dire, dili man siguro night time nga kamura diha sa anang gimba nga ginatawag dire, for example balay nga ginabuhat. So diha naa ang asiba kanang scaffolding na team. Lahi po na sila nga team ha. Na ang carpenter diha nga team, na ang plumbing, na ang electrical, nya kami nga aircon. Yan na pa na mga siding sa tiles, daghan basta daghan mga bot diha sa gimba, ana nga adlaw nga trabaho ninyo. Kabalo kag unsay ginabuhat namo. Pag naay mga bot hapon, mo libot mi sa balay. Iwanlok ano gistoryahon. Pag napoy padulong dito, mo sutoy na ilakaw pikas na pod. Ayan na magka-problema inig sugo na kay. Siyempre, abdik biya kitang Pinoy pag suguon ano, sagwa kasabot mo tando. Hay, wa ka basta. Ayaw wala ito na sa lagi sugo. Diha. O so gisulti na ko to unsay dahil mo problema na yung nana. Paglingo-lingo na lang na sa imo ha kay siyempre suguon ka, tando ka, ingo ka, wa ka basta. Imo pasabot, nakasabot ka sa iyang gisugo, gistorya sa imo ha. Oh. So problema kayo, di ba? Mao nang importante gyud na dako kay nang tabang sa mga anhi dire kanang nag-istrikto sila nang arol sa pag-abot sa level sa ilahang kuan communication skills. Wala ko nagkuan na ng unsay batas dire. Normal na siya bisan asa ta pandulong. Samot maglaylahi na mga leader na to, bago-bago gid na siya. So tay kuan ana ang atoa kung gusto kita mo anhig lugar, gusto ta mag-abroad bisan asa ta padulong, dawat nato na kung unsang pulisiya na diha. Naa sa atuan na kung unsaon nato pag encourage atong kaugaling, motivate nimo imong kaugalingon kani para ni sa kuha. Wala na dili ta mag-matter anay ngunana kay kung desidido jud kag asa ka padulong bisan unsa pay naa diha, kaya kay nimo na. Dili na mag-matter sa imo ha. Kay pohon, ikaw ra man gihapoy mag-ani ana imong pagpaningkamot. Kay mo anhi ka diri nga nagapaharuhay lang ka, tulog-tulugan na nimo ng unsay mga training diha nga gipabuhat sa imo ha. Pag abot nimo diri, diri gid dili gid mo mabatian. Ako gakatawa-katawa ra ko ron pero unang abot na ko dili tinuod pagka-istorya sus. Kalibo. Ano lang mo abot sa kung una-una nga uli na ka kuha di ba sus di ka kauli gyud og naa na ka dire saon pag uli nimo na. Once na ning commit na ka anang tulo ka tuig nga kontrata nimo dada. Wala na day kuha diha, wala na day balikan, wala na nay bawi ay. Imuha gid na siyang kuanon, imuha na gid na siyang panindigan. So unsay makaistorya na kuana, paningkamot lang kay unsa pa nang nga ilahang gipang kuan diha nga pulisiya. Dili man na nila ginabuhat nga para lang sa ilaha, para man na sa tanan. So, worth it pa ba ang mag-Japan, mag-abroad pa Japan? So para sa kuha, worth it gyapon kayo. Worth it kayo.
kumpara nimo nga naara ka diha, unya kani nga mga opportunity pangandoy kay ni sa uban nga tagaan na kag opportunity nga ingon ani. Kay tinuod pag-istorya mga apply ka dili gyud ingon ana ka sayon nga mga apply ra ka madawat dayon ka maganhin ka. Daghan kay kagagian. So ilaha man gay nang gikuan, ilaha man gay nang wala man gay sila gakuan na. Balik-balik pa na sila interview diha, balik-balik pa na sila pangita, kamulog pangita asan dapita mag-apply. Pero wa gyud sila gitagaag chance. Anya kita nga nanay ingon ani ang uban ga training na ana dire. Mingon nga dili worth it kayo ngano kung dili. So, usa lang ka kuan ha, usa lang ka halimbawa ha. So ang kuang ginakita dire sa isa ka bulan, moingon ang uban nga gamay imong ginakuan diha. So dili man sad nako ni makita tinuod pagka-istorya, magamay man o unsa man ang ilang kuan nakita. Gamay man na o unsa pa na, dili na ko ni makita diha sa Pinas, tinuod na pagka-istorya. So ako'y kaingon worth it kayo. Ngano kung dili? So depende na gyud as tawo kung unsaon nimo pag-appreciate ang mga ginagmay nga butang nga naa sa imuha. Unsaon nimo pag-manage bisan unsa na kagamay ang naa sa imuha nga magsakto pod sa mga needs nimo. So akong ikasulti worth it gihapon kayo ngano kung dili oy. Kadaghan ras nangandoy nga makaabot diri nga makatrabaho diri nga makaabot aning lugar. Worth it kayo dun. Maura to. So unta katabang so kung unsa man nga mga nakita nimo nga ingon ana ingon ani. So normal na siya doon. Ingkamot lang ta, puhon-puhon. Magbunga ra na imong pagpaningkamot. Ikaw na sadang naa diri. So kung mag-abot man ta diri, kita-kits puhon. Bye.